nanatay gusto ni Superman mga bi! Lipad! Oh, nanatay kapa. Nakay kapa. Superman ako bi. Oh, grabe. Hello mga B! Welcome back sa aming channel. So ako na po ni si Kuya Renz. Oh, welcome back lagi sa aming channel. So for today's... Ha? My name B is Renz. Kuya Renz. So ang pagkumangkon to guys. Nangunta na. Kisa mo ba nga? Renz. Kuya Renz. Nagtimplag kapi. Kaya uya. Awag po maragod guys. Ayang lubot karon guys. Inaway mga B, lubuya las ang purpose sa ating kumangkon mga B. Nangapira sila mga B. Mari ang sudan mga B. Please tagain niya ang pagmangkon ng sudan B. Pita mga B. So, for today's vlog mga B is mag-haircut ko karon sa ang own ra nga kuan ha, sa ang own ra mga flexibility, ang own nga mga diskarte ba. So, mo-try po ko kay mga B kay kato ni aging vlogs na mga B kato nag-haircut ko is kuan tuwa to nakatry oy wa ko na kuan na mga B ba kanang wa ko ga kuan jud ba na ay out jud on. Pero karon atong suwa dyan mga B og haircut. So kung ba ang saba kayo sikod oy. Naa saba kayo mga B. Sorry mga B kay saba kayo mga B. Okay ra mga B. Bita mga B, oy saba kayo mga B mga bata. So karon is mag-start na ta. So ang atong kuan karon mga B is naatay charot kompleto kayo. Kompleto kayo siya natay. Bawo sa tawag ani kapa ni Superman gikuha pa ni sa ang kuya. Kani nga mga gamit mga B is ang mga kuya ni kani mga pang barber. So naa sa razor mga B, nasa kapa ni Superman. Sina kay razor. Naatay kuan mga B, naisukod siya mga B. So, man siya mga B. B, ang sukod ani mga B is number 3. So, ang sukod ay number 4 mga B. Diyan na po tayo sukod dari nga number 1 mga B. So, di masiguro po ako nagamit ng ani siguro po daghan sir po nagamit ng ani po razor ba, pero kaning razor guys is kanang kuan ra si Jack kanang baratuhan ra pud ba kanang sa Shopee ra ni tag 500 brato or do I don't know 300. So ayan mo ka focus ana mga B na sa labot mga biha ka wala siya short no nga B. Makita ng source of outcome. So nasay kuan mga B na siya sudlay na siya oil pangpadango guys basta pang produce dito ko mo. O di ara di ay na nasay kanang kuan bitaw. I don't know si tawag ani guys kani si ba? Kani marag pang nipis basta sa buhok pang kuha og mga kulot-kulot ni sa ngani nga gunting nga kind of razor. Gani gunting lagi. Unya na pud say pang kuan pang buhok ni kanang gunting jud siya nga pangputod. Og na pud siya kaning kuan kani siya nga pang small kaning small siya guys kani mo jud ni pure jud nga pang outtake para jud siya makuha ang mga buhok-buhok para siya madahak. So na po siya toothbrush mga B, kompleto siya mga B no na. Kani bitaw bang toothbrush is para sa kuan ni. Di ba makita mo sa mga barbershop guys kanang nadagko sila nga brush bitaw nga ana. Ang amo nga mga B is social mga B, toothbrush mga tao mga B nga ingana bitaw mga B. Nagpangtangtang sa mga buhok pud ba. So na pud siya nga ni I don't know kay naman siya blade ni bitaw guys saksak ni nga blade pero haet delikado ni nga na may slice. May slice ito mga donggan mga B mo nang dili jud ni pwede sa mga bata. So 18 below so bawal please adyo sundugan ninyo mga B kay delikado jud ni ay mga B kay ara ni on nga mga haircut ba. Pero og kuan mo guys og ngani ra in your own nana ko sa amin dari na nag-andam na kog sa amin dia ang kiandam diri guys kay lain pud ka jud tan awon na ino magsusut unta ba hadang palayan unsag delikado ka adyo mo nang nagsamin ko dari guys diri. Unya okay ra kadyo guys kay makuha man diri sa on kilid nga ana makuha nang masigaw sa suga mga B oy kay ngit-ngit kaayo mga B. Hala, Diyos ko naman. Tangtang man mga B oy. Sa kitaon ni guys kay delikado ka adyo pero dinhi itaon kay mupunik manggod ni extension na manggod ni sidya. Ato ang maganda din sa itong kalibutan sa ato ang panglawas mo nang delikado. So ato sa isaksak ag kanang kuan extension kay ro klaro atong beauty o saksak na. So mani ato ang kuan mga B, klarong-klarong mo koy. Ito na ba yung mga B? Langaw day mga B abi ko. Ikulbahan ko abi ko sa labay sa kamera, manang langaw man di ay baroy.
So karon guys, okay ra ka diri guys nga na. Okay ra ka nga ni skid pero desa likod guys. I don't know, di man makaya na ho guys kay maglisod kung ang mag ingani una ho ujag ma sa job so mag kanan ko ipatiwas na ng kuya nag-uli ni jag naghapon kaya ang patiwas rin ni Jack kay ang plano ron guys is ani kani si Jack is 0 then above is 1 so kani din nakuhaan guys kay mubo pa man good pod mubo ka adyo lain po ka adyo kuhaan ma himong jatang da mga B yun na so karon mga B is ato nang sugdan uy kay murag dugay na kaadyo po ni so ato na isaksak so ato sa isok tagkapa mga B so maghukas ako mga B di ko mapakis maghukas ako mga B puti mong guni ang gisuot unja lain po kaadyo balibuan so ang musuot sa ta mga B og kapa ni Superman kapa ni Superman do. So atong suoton sa mga B, ang naog forma mga B. So siya dyan yung kuan nga ni, mga gamita, tagsaray nga ni, kumpiyansa, i-love it para mura tag nag-contest o ka ng kuan bitaw pageant. Nana tayo, costume ni Superman mga B, lipad! Nana tayo kapa, nakikapa. Superman ako B. Grabe mo lupad ko alam mag-electric pan dyan guys para dyan sa German diba so so ang nasugdan guys B la delikado ka Diyos so ang uban guys kibutangan man itong ilag tubig Diyos ko marima kikulbaan ako let's start ay ubay naka-on let's on ay Diyos ko. So let's start na mga B. Nakoy ko na rin mga B sa amin. Orang giandam. Ar kisandig na diri karong ano nga do kung tingnan no. Atong gunitag donggan mga B kay basig maapil Diyos ko marimar. Kung ano ikapuli nga donggan mga B. Hala, man resulta B. Masya resulta guys na hala. Pwede na ka mag-barber. So, inaguman diri 0 guys. Atong kwaon ang number 1 kay number 1 mo yung gusto. Kay para jud siya guys mamubo siya kaadyo baka di ko ganahan tik-asag bug kasi ning post ko sa Facebook ni aging month asi ang ngayon ba ko nag-haircut mahingo kong Koreano or Pilipino mas lami ko ng Pilipino kay wala ko ng Koreano kay mura ko ng budget na baro cry po sila mga comment pero ay ko na. So ato nang i-insert ang 1 mga B. So hala ba sa ani ba ni sakto ni no nga na ang pagtaod B let's ani amang kuno okay let's on guys. So number 1 good luck. Hello, mga B. Okay ra kayo. Okay ra. Ay raman kapit na pare guys. Ang sa likod anang kuya magtiwas ani guys sa likod. Alam rag parehara lagi ang 1 ug 0 guys. Sukod. Rag parehara siya. So okay na. So magtiwas ang likod guys sa ng kuya. Okay na masuro nga ni. So atong tangtangon guys sa kanang kuan. Uno kay human naman. Ulo. Gwapo na char. So let's on the 0 for the kuan. Oh Diyos ko. Sig maapil ang mata ba? Diyos ko mga B. Nagmamaor ako ya. Ha? Nagmamaor ako. Nagmamaor ka? Oo.
Ang itiwas ani akay si kuya na lang may motiwas sa kanang kuan. Magkahapon dali sa likod. Magpapayag daw ga. Lagi delikado ka adyo ma-apply yung mga Diyos ko. Bako. Ay kapuli, dunggas kuan kanding. Mag-erase. Kaya ako. Yun nasukod na. Kaya ako. Ito yung insert guys, agka ng kuan wan. Ay, matong sinilas mo din. Nga nung matuwag doktor ya? Pa-check up. Check up ko sa ulo, ginawa ko kasi naging sakit. Basin buntis. Ay! Buntis. Uy, mabuntis na ito yung anak bitaw. Ay, saan mo ito buntis ang tiguan naman. Ay, minupos na kaya. Nahagbay ba? So, dumang good halata. Ana, man kay bana. 40 pa. Hala, mga B, mga resulta. Uy, okay man di ay. Oh, di ba, marag. See? Okay kaayo. Sa likod guys, maglisod naman kaadyo na ang kaanon kay basi maapil sa kahong tangkugog gunting naman kuyag tiwas anim sa gabi. Iyala bongga. Pwede na ako mag-barber and barbero. Ay wala tarong na pa yung mga kuan. Ay okay na ba? Namoy uban nga di maapil. Ang tangos sa guys kay murago na klaro jud. Sudya. Asa gyud nagbalik. Ang i-pure jud ni sudya. Oh. Di na ako mag-kuan B. So, okay na. Meron sa resulta. Taran! Grabe, no? So, klaro kaayo. Hala. So, manis za, guys. Agad, mamram lang nagdahadang palayan. Di, okay na ni siya. Meron resulta sa 1 o 0. Lamor, dari na ko anag eh. Nabaga. Basta, mo anak, ahorang kuya nag-uli, magpatiwas ra ko ni siya. Nga na mag siya resulta guys, basta sa 1. Ano mura siya kanang kuan ba nga tap. Pero klaro man diri sa kuan. Sa samin kay ano? Ato ibalik bi at kanang number 1 kay murag nakuha nga ni siya kuan. So, okay na. Taran! Medyo ang kuan guys, medyo gusto ng haircut. Ano? Ano siya resulta? Pero sa likod, wa pa na ang pagitan niya sa likod. Okay ra do? Do diri. Okay ra? Dali ko man good. Si kuya lang may mutiwas ani So see you later. So, nara mga B. So, manis sa mga B, ang resulta. So, manis siya. Labara siya kon mga B. Uy, kanam dong taphaw ra. So, na resulta. So, ang likod di ere, ang nakikita na lain na po kadyo guys, din na to kuhaan di ere. Uy, kaya mura magkanang kabadyo ang wala pagputik gikug. So, manang tiwasan na sa kuya ang hapon. So, mga waspas ako di ere. Sa ang baskon pud ba agora kay daghang kuan allergy magugugas og mga ingani ka ng mga buhok bitaw matusok kay mga buhok sa basta buhok wala ang ibutan diri ang cellphone so lisod ka adyo lisod kayo sa man dili ba sa cellphone lisod ka data sa CR so CR ang makagahom sa tanan so asa rin i-set up guys ning ato kuan ka na ay cellphone ug asa ni ibutang so keep watching ko no
So, nara mga bi, nang giset up ang cellphone so panay nakita ta akong set. So, asan yung waswasan kay? Ano ka is makuwi. So, asan yung waswasan ng mo guys para unya is ano siya ng basa na ba? So, asan yung waswasan? Maligo lang tuwas unya guys. Ito sa tabay. Sa tabay balon. Akin po ang naong kinaadali ang tumpay sa kinabu. Ani so man na atong abangan ang resulta. So hello mga B, welcome back. So man ako guwas pa sa ang ayan. So man yung resulta karon. So na video kay adto karabi kusugas lang video kay oy. So man sa resulta mga B. So sorry kayo mga B sa mga bundok-bundok bulabundok hindi mga B. Ngayon dyan nang higugma B. Kanang higugma ka sa katawon dyan nag-assume kang makuha nimo sa biro. Di ay siya nakaangay nimo sakit ako adyo siya mga B. So nakatong mga higugma diha. So what ta abot lang panahon nga makatagpo ta mga bitaw. So atong resulta mga B, pero ang likod mga B murag manok pa nga ganang gihuktan. So Ginoo ko ang mutiwas ani lain nakita namon mga B mula ka kasdahan sa upat daw sa out mi murag kisa nag-out diha. Brak pag pulis mo nang uso diri guys. Kisa nagpa-out na. So kani ang sa likod B ang ipavira ni sa mga B. VB char. Sa ang kuya magtiwas ani baw lagi pug sa puton si kuya. So ato namang ilok at guys unja unsay pangitabo. So unja naman ko mag-end na naman siguro ko din guys kay basta aray pakita na sa picture laman naman i-attach sa end na tong vlog sa ang new haircut kay abaw ma-attach naman ako video guys unja if maka-vlog ko okay ra sa ang maguwang kay arang kaarte ma. So thank you so much for watching mga B. I hope na enjoy mo mga B. Bawal mismo mga kuan mga B ha, mga 18 below. So bawal jud ni kay need jud yung mga parents or guardians. Thank you for watching and see you later for the next vlog. Bye bye. Mga B, amping mga B.